Gi-rescue sa otoridad ang duha ka menor de edad nga mga lalaki human kini natrap sa usa ka sapa dihang naabtan sa naghaguros nga tubig baha sa Zamboanga City. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Mga jutay-jutay pa bata! Gilayong natultulan sa mga residente ang nahimutangan sa duha ka mga menor de edad nga batang lalaki human makadawat og report nga natrap kini sa usa ka sapa sa barangay Bungyao, Zamboanga City Domingo sa hapon. Ang duha ka mga bata ang naabtang nakapatong sa mga dagkong bato nga anaa sa tunga sa mong sapa. Gilayong nag-andam og PC ang mga residente, barangay officials ug rescuers sa barangay aron mahaw-as sa tunga sa mong sapa una pa man mudako pa ang tubig baha. Gihigot ang PC sa punuan sa kahoy una kini giitsa ngadto sa mga bata apan pakyas masalo kini. Agara lang kap! Agara ko nese! Alsaya lang ko nese kap! Hangtod nga gibaba na lang kini sa kapitan samtang naghawid sa mong PC. Nasayran nga tulo di ay kini sila nga napadpad sa mong suba. Ang 18 anyos nga lalaking driver sa ilang motor nga nakalingkawas ug ang duha nga natrap nga nag-edad og 14 ug 15 anyos, pulos residente sa barangay Talon-Talon. Igulan daw kini naligo sa mong lugar. Sa tabang sa barangay officials, naluwas ang duha ka menor de edad sa peligro. Atol sa baha, nalakip sab sa naanod ang yabi sa motorsiklo nga ilang gisakyan, lakip na ang ilang sanina. Busa, gisundo na lang kini sa sakyanan sa ilang barangay. Matud sa barangay Bungyao, nag-ulan kuno sa kabukiran sa mong lugar, hinungdan sa mong pagbaha. Kay actualmente aquí na Bungyao Centro ayer is no hay ulan, pero el na monte parte is duro tenaga grande toda sa lugar na grande avenida. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.